Magampo kita. O Dios, samahan na makagaw, mugot ang pagto ng imong anak na matay na banhaw. Nangamuyo kami alang sa migson si Aniver na namatay din ni Kristo. Banhawa siya, pinagi ni misteryo araw pag-ambit sa imaya ni Kristo na banhaw. Pinamong ipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak. Ngabuyog hari ban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manikod. Kinugtog sa alam ni Solomon. At talag sa tarong ng mga tao, nalimtan sa Diyos kung dili gayon baganto sa kasakit. Usa ka binuang na sayo, ang panghuna-huna nga ang mga matarong na mga tao mamatay, o nga ang ilang kamatayon, usang makalilisang siya. Ilang itang biyaan, apan dili ini usang kakadaon. Sa pagkatinuod, ang matarong ania sa kalinaw. Daw naganto sila sa silot, apan ang pagpupundi ay sila sa masaligong paglaom sa pagkawalay kamatayon. Ang ilang mga giantos, angay ra kung itandi sa mga gabulahanan na ilang pagdawakon. Ang Diyos nagsulay kanila, ingon sa bulawan diha sa usahan, kahaso-hasuan. Gikaplagan sila nga angay sa pagpakikuban kanila. Gidawat niya sila nga ingon sa iyang pagtawag sa mga sakripisyo nga dusulogon dito sa altar sa mga nagsimbang niya. Sila nga nagsalig sa Diyos, maabot sa pagsabot sa kamatuuran sa iyang mga paagi. Sila nga nagmatinumanon kaniya, magpuyo uban kaniya diha sa iyahang gugma. Kay siya maayo o maluluyod kanila na iyang ipili. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio, kanino o Ginoo, gibayaw ko ang akong kanan. Kanino o Ginoo, gibayaw ko ang akong kalan. Pinonggabi ang imong kaluoy o Ginoo, ug ang imong kaayo sugad pa kaniadto. Sa imong kaluoy pinonggabi ako, tungod sa imong kaayo o Ginoo. Kanino o Ginoo, gibayaw ko ang akong kalan. Papaya ang mga kaguol sa akong kasing-kasing, papalingawasa ako sa akong mga kasakit. Tapusa ang akong kayugot ug ang akong pangantos. Huwag tama ang tanan ko. Kanino o Ginoo, gibayaw ko ang akong kalan. Apili ang akong ginabuhi ug luwasta ako. Ayaw itugon nga kaulawan ako. Kay nagalamog man ako kanimo. Mag-amping untaan ako ang kabuutan o katarong. Ngayon, kay nagapaabot man ako kanimo o Ginoo. Kanino o Ginoo, gibayaw ko ang akong kalan. Ginoo manaan kaninyo. Ang Santos Ebanghelyo sa ngalan ni San Lucas. Himayaan ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyong mga tinunan, pagandam kamo sa bisan unsay mudangan, bagsig ugod inyong mga bisti di asawa ug dagkutin inyong mga suga,
Samang mga sulugon nga nagulat sa pagbalik sa nanggalon ikan sa kumpera sa kasal. Inigabot niya, winigtok-tok, ablihan dayon nilang puntahan. Bulahan kanto mga sulugon nga makaplagan sa nanggalon nga nagtukaw ng andam. Sultihan ko kamo nga magpapos siya, palikuron sila sa kananan o silbihan niya. O gulahan sila kung hikaplagan niya nga andam, bisan kung maabot siya sa mga gabi o kadlaw na. Kung timan ikinig kung ay palupang tagbalay kanang sa maabot ng kawatan. Dili gayud siya motugod nga lungkamon sa kawatan ng balay. Usa ka usab kinahanglan mangandam kay anak sa tao. Moabot sa oras nga wala ninyo siya paabutan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Ngayon ikaw, Kristo. Mga lingkod, maayong bungtang kanatong tanan. Dunay isip pamalando nini atong kinabuhi na nagsutong kita diha sa ato igsuon. Nahinumdum ako diha sa duha ka tawo nga ila kini gihimo nga teorya. Gani kini nga teorya ginagamit kini sa mga kini paghatag og mga recollection apan hindi usab kini pamalandungan nato sa atong kinabuhi. Duha ka tawo no, ilang teory kini siguro pila ka ninyo pamilya nini katong the theory of the Johari window. No? Johari window. Ang Johari window nagrepresentar siya sa awareness sa tao. Kaya nga no, ang Johari window na siya upat ka windows. And every window, it represents diha sa atong awareness. Ang unang window, itawag siya o public window or open window. Ano man, open window it means, ako nabalo ko, kamo na hibalo usab. Sa mga, ako, kabalo ko maparin ko, kamo na kabalo maparin ko. That's a public window. Ikaduha, itawag ko blind window. Wala ko nasayod, kamuray nasayod. No? Namitaw inyong ka nga, kanamurag, naniwang maging kakaroon. Naniwang maging kakaroon. Yung ko nga, wala man. Sabi na kung daghan ang ingunin mo, sabot niya na nga, kakay wala nakita sa uban. Blind ka ni anak. Ikatulo, hidden window. Hidden, ako rin nasayod. Kamu wala ko nasayod. Hidden, ako rin itago. One of the best examples ni ining sakit. No? Sahay, ang sakit na to, tungkay na i-reveal sa atong family. Maturang taguan ang maong sakit. Hidden. Ikaupat, itawag og dark window. Sa maning dark window, wala kong kabalo. Wala usap kong kabalo. Kung sa'yo may umanay bala na to, ang kamatayon. No? Wala kita. Kabalutan. Kabalutan, mamatay ta. Pero wala kabalo, when, where, and how. Wala na sayod, kano sa mamatay. Wala na sayod, asa na tapit mamatay. Wala na sayod, kung sa naklase nga kamatayon ang atong pag-aagitan. Nasayod ba ta? Ang atong igsuon, si Aniver, mamatay siya ingani nga pamaagi. Nasayod ba ta? Nakaroon siya mamatay. Pero kita, that is why, ang atong Ginoo sa atong ebanghelyo, ingon din siya, pag-andam ka mo, sa bisan kung sa iudangan. Pag sigugot niyo mong bisti diha sa hawag, daputing ang inyong mga suga. Kini nagpadayag na kay ang kamatayon mo kalindang sama sa kawatan ng mutungha sa atong kinabuhi. Dili gyud ka garantiya nga maayo kag lawas. Dili gyud ka garantiya nga babatan ta. Kaya ang kamatayon murag kawatan, mong kalindang abot sa atong kinabuhi. Gani kung magisgutan kamatayon, wala ayo na sa atong ang kinabuhi nga maisgutan. Kitsa man dinhi ang moingon nga sunod semana ha, balik mo kay magbitjel mo na ko. O sunod tuig, di na ta mag-reunion, di na ta magkita. Last birthday na ko ni kay sunod tuig. Muhatod na mo sa kamatayon, huwag kita gahisgot ni anak. Kapan tinuod ang kinabuhi, ang kamatayon sa kinabuhi, muabot na ko, nga di na to usahay mga anak. Dini ang nato igsuon na adin karon. Iyong panila, mas maayo pang nagdamgo na lang ta. Kaya iligmata na to, at least damgo. Pero this is the reality of life. Nga to igsuon si Aniver, timpanaw na gyud siya ining kalibutan. Una nga to kita masaligon, nga to igsuon karon natapos na iyang kinabuhi ining kalibutan. At usay ampo nga siya magbalinahon ang iyang pagbalik ngadto sa Ginoo.
Kaya ang Ginoo may tinuod nga tag-iya sa iyang kinabuhi, karon mubalik na siya sa tuburan sa iyang kinabuhi dito kay mayaan sa langit. Amen. Palihog mo ninyo. Magampo kita sa atong buhing Dios nga nagdapit sa mga ikapoy yung ibungatan sa matag pangamuyo kita moingon Ginoo, dungga kami Ginoo. Dungga kami. Alang sa atong igsuon si Oliver na namatay nga makapahulay ng ta siya uban sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami. Alang sa mga kasubo o kabugaton nga atong gipati nga makakaplag unta kita kahupayan sa presensya ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa mga masakiton o naghantos nga makabati unta sila sa kalipay o paglahong gikan sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang ka nato nga nagtigog dili magpadayon unta kita sa pagtuo pagigugma samtang buhit pa. Aron sa husto nga panahon maghiusa kita pag-usab sa imaya sa langit, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami. Ginoo, ikaw ang among kalipay ug kapahulayan. Dungga ang among pangamuyo uban sa imong gugma. Bangi kami sa among pagsalig pagsulod kanimo pinagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Manglingkod atong isunod ang paghahanap. ang dinong nga po siya ginang masakamot sa mga tao, mahimong kiningilimnon ng Espiritu Manon alang kanamo. Dahil ganang Diyos, santag sa kantunan. Palihog manindog, mga igsuon, pag-ampo ka mo, rakong sakripisyo, gawato ta sa Diyos nga mahan, makagagamon sa tanan. Dahil na sa inyo, especially sa mga kamon, alang sa pagdaya patimaya sa ngalan, alang sa substanas de Bukino Santos na simbahan. O Ginoo, dawata kini mong halan alang sa kaluwasan ni Aniver, si Kristo maluyutas mo kung sumigson kami tuuban sa kaniyang yung Ginoo manuluwas, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaatan niyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Diyos na tunay o makagagaw sa tanan, ang ayong matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Tagidawat niya pagparamatay, aron luwason niya sa kamatayon ng tanang katawan. Nagpakamatay siya na malipayon, aron magpakabuhi kami alang kami mo lamang, hangtod sa kahangturan. O busa, uban
sa langit. Nagasangyo kami sa imong himaya, duyog sa ilayunon nga pagawin. Ipadala imong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa aron nga imong kinialang kanamong alawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas mihatag ini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mo akong lawas, nga itugyan alam kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usap, nihatag ini ngadto sa mga tinunan ug ningon. Dawata kini o Panginoon kamo nga tanan gikalili, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulang alam kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron panghandog kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Ni Kristo naghalad kami kanimo amahan, nilingpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo tungod kanimo kami giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahimpit kami diha sa ugma ug Evangelyo among Papa ni Jose among obispo ug sa tanang mga kaparian. Hinumdumi ang imong anak, si Anibel, na imong gitawagan ha kanimo gikaning kinabuhi. Sa pagbunyag namatay siya ba ni Kristo, mabanha unta siya ba ni kaniya. Hinumdumi, usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanan nga matay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluoy kaming tanan. Himuha kami nga nayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ginahanulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabut ang latas sa katuigan uban kanila. Amo ikaw nga daygon, amo ikaw himayaon.
pinaagi ni Kristo imong anak. Hinagi kaniya, uban kaniya, biya kaniya. Gihatag na kanimo makagagawang ngaman. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumulog himaya, ang tuot sa kamturan. Pero mag-ampo kita mo abot unta di ngarian sumana sa itudlo ka nato ni Jesus. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaog may layo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga manaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang ginharian, ang dahog ang himaya, ang tuon sa kahangturan. Ginoong Kristo ni kasi mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kayusan, ikaw gabuyog hari ang tod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaakan ninyo. Pakita at timaan sa itong panangig sa unay. Peace be with you. Sa mga sala
sa kalibutan at agi kami sa kahina. Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulaan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Dahil ang makalawat kaning mga panhaburo lamang ay Ang lawas ni Kristo. Amen. Amen. Magampo kita. O Ginoong Diyos, sa Jesucristo inyong anak, ihatag ka namon ng sakramento siyang lawas o dugo. Itubot nga maluluyon nga pinagi niya mo igsoon sa nivel makambit unta sa bangkiti nga walay katapusan ni Kristo. Niya mong ipangayo pinagi ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Ubang pagtuo kang Jesucristo, ilubong ta sa tumang pagtahod ang lawas sa pagigsoon sa nivel. Uban siyang tawhanong kahuyang o kakulang sa kaimpitan. Uban sa pagsalig magampo kita sa Dios sa maghatag kinabuhi. Sa tanang mga butang aron iyang tagbanhawon kini patay lawas ngadto sa kaimpitan ug sa katilingban sa mga santos. Magmanuluyon ang tang Dios sa paghukom kang anibero pasayloon ang tanang kaniyang mga sala.
Daron unta sa ni Kristo maayo magbalantay ngadto sa matuod natong puloy-anan dinong puyo sa malinaw uban sa Dios atong Amahan. Tipon sa tanang mga santo sa tubangan sa haring ulay katapusan. Magmalipayon unta si hangtod sa kahangturan. Ang atong tubang sa matapag-ampo, dawata ang kalag ni Aniver ug dadna siya ngadto sa Dios ang labing halangdon. Dawata ang kalag ni Aniver ug dadna siya ngadto sa Dios ang labing halangdon. Mga santo sa Dios, kumarikamong tabangi siya, mangangit sa Ginoo, sugatan ninyo siya. Dawata ang kalag ni Aniver ug dadna siya ngadto sa Dios ang labing halangdon. Hinautang na si Kristo, mitawag kanimo Aniver, mohipos kanimo ngadto sa mga bukton. Hinautang mga anghel mo dala kanimo ngadto sa kilira ni Abraham. Dawata ang kalag ni Aniver ug dadna siya ngadto sa Dios ang labing halangdon. Pahulay nga dayon ni hatag kang Aniver ug Ginoo, ug ang kahayag nga uli pagkapalo muna na kung takaniyang tut sa kahangturan. Dawata ang kalag ni Aniver ug dadna siya ngadto sa Dios ang labing halangdon. Tultulan ka sa mga anghel, ug sugadon ka sa mga martir. Alleluia, alleluia, alleluia. Tultulan ka sa mga anghel, ug sugadon ka sa mga martir. Alleluia, alleluia, alleluia. O Amahan nga labing maluluyon, sa imong mga kamot among gitugyan ang kalag sa mga igsoon si Aniver, ang mabanang unta siya sa katapusang adlaw, uban sa tanan nga nangamatay din ni Kristo. Ginoo sa imong dakong kaluoy, dawata nga pag-ampo, aron nablihan unta dunaan sa paraiso alang sa imong anak. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa pagtuo, hangtod magiusa kami pagsugat kang Kristo niadtong adlaw. Karon sa magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo sa mga igsoon hangtod sa kahangturan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon nihatag kang Aniver ug Ginoo. Ug ang kahayag nga uli pagkapalo muna nagunta kaniya hangtod sa kahangturan. Ang iyang kalag ug ang kalag sa kamatuon namatay tungod sa kaloy sa Dios ug pahulay unta sa dayon. Tultulan ka unta sa mga anghel Aniver ngadto sa paraiso. Sugaton ka unta sa mga martir ug dadon ngadto sa syudad nga balaan ang bago ug tunhay nga Jerusalem. Ang Ginoo manaang kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dano nato ang gugmok ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Amen.
patay lawas ngadto sa kahipitan ug sa katilingban sa mga santos. Magmaluluyo ng tang Dios sa paghukom kang anibero pasayloon ng tang taniyang mga sala. Daron ta sa ni Kristo maayo magbalantay ngadto sa matuod natong puloy-anan dinong puyo siya malinaw uban sa Dios na atong amahan. Tipon sa tanang mga santos ug tubangan sa ring ulay katapusan. Magbalipayan ta si hangtod sa kahangturan. Ang atong tubag sa matang pag-ampo, dawata ang kalag ni Anibero, dala sa nato sa Dios ang labing halangdon. Dawata ang kalag ni Anibero, dala sa nato sa Dios ang labing halangdon. Mga santo sa Dios, umari ka mong tabangi siya, mangangin sa Ginoo, sugatan ninyo siya. Dawata ang kalag ni Anibero, dala sa nato sa Dios ang labing halangdon. Pinapunta na si Kristo, may tawag kanimo Anibero, muhipos kanimo ngadto sa mga bukton. Pinapunta mga anghel mo dala kanimo ngadto sa kiliran ni Abraham. Dawata ang kalag ni Anibero, dala sa nato sa Dios ang labing halangdon. Pahulay nga dayon ni hatag kang Anibero Ginoo, ug ang kahayag nga ulit pagkapalo muna na ang taganiyang tud sa kahangturan. Dawata ang kalag ni Anibero, dala sa nato sa Dios ang labing halangdon. Tultulan ka sa mga anghel, ug sugatun ka sa mga martir. Alleluia, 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 alleluia. Tultulan ka sa mga anghel, ug sugatun ka sa mga martir. Alleluia, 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 alleluia. O Amahan nga labing maluluyon, sa imong mga kamot among gitugyan ang kalag sa umigsoon sa Anibero, mabanang ta siya sa katapusang adlaw, uban sa tanan nga nangamatay din ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dawata nga mong pag-ampo, aron nablihan ang tagunaan sa paraiso alang sa imong anak. Sa among bahin mahupay, usabunta kami sa mga pulong sa pagtuo. Hangtod mag-iusa kami pagsugat kang Kristo niadtong adlaw. Karon sa magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo sa migsoon hangtod sa kahangturan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag ng Anibero Ginoo. Ug ang kahayag nga walay pagkapalo muna nagunta kaniya hangtod sa kahangturan. Ang iyang kalag ug ang kalag sa kamatuon nga matay tungod sa kaluoy sa Dios ug pahulay unta sa dayon. Tultulan ka unta sa mga anghel Anibero ngadto sa paraiso. Sugaton ka unta sa mga martir ug dadon ngadto sa syudad nga balaan ang bago ug tunhay Jerusalem.